ug siya miingon kanila, dili pa ba gihapon kamo makasabot? Dayag nga adunay igo nga tinapay alang sa mga Hudiyo ug alang sa mga dili Hudiyo, alang sa mga tigpasulod ug alang sa mga tagagawas. Ug adunay mga salit alang sa matag grupo nga gipasiugda sa mga numero ug mga pulong nga angay sa tagsa-tagsa nga mga kahimtang sa kultura. Papanunsa sa pagkatinuod ang gisimboluhan sa tinapay. Ngadto sa katapusan niini nga ebanghelyo, ang tibuok misteryo sa nagpadayon nga tigmo sa tinapay ginapadayag gamit ang mga berbo nga anaa sa asoy sa duha ka mga pagpakaon. Ug samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay ug sa nakapanalangin na siya niini, iyang gipikas-pikas kini ug kanila gihatag niya nga nag-ingon, kumuha kamo, kini mao ang akong lawas. Gipadayag dinhi ni Jesus ang kamatuoran na siya mamatay alang sa tanan. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi aron ato masiguro ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang duha ka mga pagpakaon nagpamatuod na ang iyang sakripisyal nga kadaugan alang sa tanan nga nagtuo kaniya.